Contest sila, contest makalingap. Pagandahan ng bahay kubo. No? So, ayan, nandito tayo ngayon. Tapos na po kami sa ano eh. Sa kuta eh. Ha? Si Kapitan? Ay, Barangay Maningkol. Si Kapitan. Dito ako na-videohan. So, ayun o. Contest, no? Maningkol. Naisulat. Diguan. O, Asinso. Osamis. Ha? Dalapang. Ayun, muni ang kanang ilang kuan. Gihimo nga tawag nito. Kubo. Ay, pagandahan sila mga kalingap. Oh. Contest pala to, contest may prize. Dayon kani kinsa man ni. Welcome to Barangay Di Maluna. Amo na ilang gihimo oh. Di Maluna. Oh. Bayan. Di Maluna. So ito yung kubo nila nga gihimo oh. Wow! Wapa kayo, meron pang ano tawag niyan? Bar ano? Wine bar na kuan, butanganan. Yun oh. Native o native. Oh, native. Banig. Native nga banig. Uy, grabe lang chandelier, cute kayo. Uy, pwede man din naimuan ang kanang sa mineral water, no? Then ini mo nila chandelier na may mga stone. Cute kayo. Kanya-kanya silang design. Cute kayo ni ay. Kuya, pwede mong utana? Pila ang gastoan ni kuya? Opo. Ha? Shout out kuya kay nag-vlog ko sa akong YouTube channel. Rich Vlog po, Rich Vlog. Mangunya magatag kukuhan ka ng sticker. Mag-video pa ta. Yun pa yung isa oh, ayun pa ginagawa pa nila oh. Murag native, no, native type. Parang kasi tawag ana sa manidi, mga iana. Kubo-kubo. Balay gyud no, balay ang ilang gihimo oh. Gwapa kayo ay. Ay, shoutout mga kalingap, ang gaganda dito. Nagpabunggahay sila, babunggahay. Ug mga kubo. Kani, maning lugar, Barangay Bakulod. Ay, alang, ano na may ulo sa kuan, Karabaw. Oh, may ulo oh. Gwapa sa dangila ang motif. Hello. Ayun oh. Sinaunang bahay kubo. Design, no? Video ta, sinaunang bahay kubo oh. Ang bintana kay ditok lang. O di ba? Cute kaayo. Unsa man ni siya, unsa man ning kuana? Bagakay. Barangay Bagakay. Bagakay dayon. Ang uban wa may mga pangalan pa. Ginahimo pa nila. Oo. Mga kuan bunot. Dayon kani unsa man ning kuana wala saan to Barangay Gango ay muni ang ilang kuan design mga banig mga bunot nay bagul oh napay adlaw sa taas oh cute sad cute yang sides oh ganyan tapos to Barangay Gutukan dako. Oo, Barangay Gutukan. Mga barangay. May mga pangalan eh. Tapos ito, saan man eh? Barangay Balintawak. Barangay Balintawak. Di mabasa kayo kay gagmay mga litra oh. Barangay Balintawak. Kana? Unsa man na? Sinusa. Ha? Sinusa. Sinusa. Gutukan. Hindi. DIOT ang dulo eh. Daghan ay sila diri oh. Ano 51 barangay to? Magawa sila ng ganito? Contest? Barangay. Kanya-kanya no, kanya-kanyang attire, kanya-kanyang designs. Pagwapahay gyud. Oo, pagwapahay gyud sila. Kani cute kayo, muratag nasa kuan.
Na mag-inom-inom dayon ba? Oh, gwapa kayo oh. Marshall Cottage. Ha? Pambot sa usamis? Ay, oo. Oh, cute kayo. Naipambot sa taas. Design sa kanang kuan. Unsa man ni siya? Barangay Santa Cruz. Oh, gwapa kayo. Shout out Ritz Vlog. Ritz Vlog akong channel. Kalinga Partners, charity vlogger. Bal Santos Matubang. At saka Kalinga Prab. Opo. Pasupport ha, Ritz Vlog. May ako ang channel. Ritz Vlog po. Naka-video ko. Aman pikas. Ayun, diri o. Yan, Barangay Bakulod. Na sila yung mga inani nga sakyanan dire. Grabe, asenso na yun ang usamis mga kalingap. Shoutout sa mga taga-usamis nga nasa abroad nga mga viewers nato. Kaning akong video karon para ni sa inyo, para ma-miss ninyo ang usamis, ang kuta, o ang ginahimo sa adlaw karon na sila pa contest, no? So itong video na to, makita ninyo ang mga kuan kanang mga bahay kubo nga pagwapahay sila kay naman siguro na price, no kuya? Na price. O di ba kanang pagwapahay gyud kaayo sila gimo O shout out ha, shout out sa mga Bisaya dira. Shout out po. Siya, sige. Unsa man barangay ninyo, kuya? Barangay? Ano po? Kinuman. Ama na dapit. Ayun, Kinuman, oh. Dito Padulong. Ayun, shoutout na kay shoutout, sir. Shoutout kay Delphin Ignacio. Kinsa pa. Punong barangay. Ikuan akong channel, Ritz Vlog, pa-support din para makita kay naman mo tanan halos diri nga gi-video na ako. Oo, wala ko kadalag sticker inahurot. Ritz Vlog po, RITZ. Na may cellphone, ako na lang ipa-search. Isa na yung cellphone dira. Sige lang, okay lang. Ako lang isulat din, screenshot na lang. Pag na-load, makita na ninyo. Okay. Siya, then kay Kuya Balsad. Kay mo man amang founder, Kalinga Partners, charity vlogger, me. Triumpo. Tapos barangay Bungbong. Yung ilang mga kuan. Tara na. Naniud to sila kay paniud to Manggudron. Kapukaw. Niud to sila oh. So yan yung mga design, mga kalingap, mga cute kaayo. Creative guys sila sa nga tanan ay. O yun oh. Man. Wow. Maningkol ato ni? Mo ni design? Gapaha oy. Ha? Dungagan pag design? Naman day ni price no. Lagi. Oh. Badong, sobrado. Oh. Shout out sa akong vlog. Nag-vlog ko karon. Starring mo kamo ang artista. Ritz Vlog. Dagana kaayo eh. Barangay Manaka. Una na yung mga saging, na yung mga luya ready na gyud sila Kumot lagig marang, na yung marang. Pwede mo palit? Mupalit dayon. Hital kay kog marang, pasensya na. Paborito na ko marang. Patawag sa ko di ko na baligyan kay pang design man dayto. Pang decorate man dayto mga kalingap, mupalit unta kog marang. Oo, ayan. Lagi. Grabe, gwapo sa kahoy, uy. Antik naman yung mga kahuyan. Ni ano? Ay, maniod to tate, kaunta.
Anti kay Ritz Vlog. Ritz Vlog. Wala ko kabalo nga, ilaman nag-isuroy diri, wa ko kadalag sticker. Mubalik lang may unya og dili ugma. O magpa-subscribe ko. O naka-video mo. Upload ni unya. Ritz Vlog. Pwede mo akong i-search sa inyong cellphone. Ritz Vlog po, R-I-T-Z. Opo, R-I-T-Z. Makatatak lang niya yung naong sa... Tara na. Ingot. O yun o. Gapasad kayo o babbo. Ay, shout out. Ritz Vlog. O, model si kuya o. Gwapa kayo yung kuang. Gimo nila. Diba? Yung iba, ginagawa pa lang nila, inuumpisahan pa lang. Yung iba, nagpipintura na, oh. Bye-bye Santa Cruz. Yan. Hanggang dito. Yun, mga kalingap, oh. So, ayun mga kalingap, daan na po tayo sa ating mga video sa pakuntisay o paggawa ng bahay kubo. So by tomorrow siguro balik ko kay siguro makita na to humanan sila tanan og himo. Dayon magpa-subscribe ta kay karon pam ko kabalo mga kalingap na diri ko dadon sa akong igsuon o. Pam ka gaingundong. Wala ko kadala og kuan, mga sticker. Magpa-subscribe ko. Mubalik lang ta. Ano ko diri managkot raman ta di na kaagay mo tagkuan. Lagi. Biglaan ang punta. Wala ko kadala. So ayun mga kalingap. Kaon sa mi kay udto naman gudron, gutom na kaayo. Alauna naman siguro. Alas 12 kapin, gutom naman ko. Maniudto sa mi at tumiga isano. Yan. Maglag-lag sa takaron mga kalingap ha. Nature vlog po muna tayo ngayon, nature vlog. Shout out po kay Ma'am Dina. Bueno, Ma'am Sisaline Kaliwanagan. Kay Ma'am D from USA. Ma'am Fee Makiat, Mamita from San Diego. Shout out po kay Daphne B Vlogs, Kalingap Ate Rose, Kalingap Eugene, Jimurilio Vlogs. Especially guys, shout out po kay Kuya Bal, Atid na Kalingap Rob. Thank you so much sa lahat po na Kalingap partners. Shout out po. At sa lahat-lahat po, sa lahat-lahat. And shout out po kay Mami's White from Japan. Mamiya Romilda Cabardo, Nature Lover, Eljoy, Mami Evelyn Camino. Shout out Mami Helen Sereno. Shout out kay Amito Vlogs, Bridget O6, kay Maria Cusinera, kay July Paunil. Shout out po kay Ma'am Inday PB, Mama Sinya. Shout out kay Kindilapay Vlogs. May vlog shout out. Aman tamagkuan. Iwan natin tong pasok kami sa Gaisano Mall mga kalingap. Iwan natin tong payong. Team Tigangers, Team Golden Heart. Shout out kay Ma'am La Balad. Kay Banat Bagsik, shout out. Ala, lobat na ko. Nana ko diri sa sulod sa Gaisano, magpalit mig pagkaon, mga unmi, mga kalingap. Lobat na din ako makapag-vlog.